Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa imong grasya. Salamat Ginoo sa pagpukaw ug paghigugma kanamo. Salamat sa lain na pong higayon, tsansa sa paghinulsol. Salamat o Dios sa imong kaayo, tungod kay kanimo nahigugma pa kami. O mahigugmaong kaalam sa Dios, kanusa nga ang tanan nakasala, ug nga kaulaw, ikaw o Dios nakigbantog, ug nga giluwas mo kami. O maalamong gugma, nga ang unod ug dugo, nga kay Adan napakyas, apan kanimo nagmadaugon. O manggihatagong gugma, nagihatag mo kanamo ang imong anak, aron maabot kanamo ang himaya diha kanimo. Tabangan mo unta kami diha sa among pagpaningkamot. Luwason mo unta kami sa kalisang, kasakit, kalisod, katalagman, ug mga kapakyasan. Hatagan mo unta kami kasing-kasing, nga maningkamot nga mopahuway sa imong mga plano. Dili mo unta kami hikalimtan o Dios sa among mga plano. Karong adlaw, aron ang imong mga plano, amo usab mahimong plano. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.